usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Maigsoon ni ata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam, non potest isi diaturnum, quenon subist veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Why pangatarungan nga mulungtad kung was kamatuuran ni pasukan. Si Jesucristo nga atong Ginoo, San Juan 17:17, mingon, amahan ko, balaan na sila. Sa imong mga pulong, ang imong mga pulong maong kamatuuran. Sa San Juan 8:31-32, mingon si Jesus, pabilin ka mo sa kong mga pulong. Aron may bawo mo sa kamatuuran o ang kamatuuran magaluwas kaninyo. Munang gingon nga, ang labing hataas tanang kamatuuran, maumpung sa Diyos. The highest truth of all truths are the words spoken by God. Mauning gi pa sabot sa atong simbahan, na doon na kita ay pag-agad sa atong mga pangunahuna sa mga puong sa Diyos o sa tingog sa Santa Iglesia na gitukod ni Kristo ninis kalibutan. Atong mubo ang pag-ampo sa ngaan sumahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ginong Diyos lang itong amahan, pinagi sa ngaan ni Jesus among gipangayo ang imong lamdag sa Espiritu Santo. Na samtang magtuon mi si mga puong labdagi o giyahe kami Ginoo, aron nga mo mga pong dunay timpla sa imong grasya nga makapadangat sa among mga kaigsunan sa paghigmata sa matuod nga daan sa kaluwasan. Kini among gipangayo sa nga ni Jesus o sa panabang ni Santa Maria Birhen atong inahan sa katawhan, inahan ni Jesus. Amen. Sa ngalan sa mahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Maigso niya ta sa atong tulumanon ng atong katinawan sa pagtuong Katoliko din sa Cebu Catholic Television Network. Niya uban na to karon niya sa atong wa, si Branduni Rakasa, sa to si John Purka. Pero sa dili ta, magsugod yun, atong pasalamat sa atong magagahong mga Diyos. Salamat nga itagag may panglawas ng atong Santo Papa, Pope Francis, na doon na kadagkong operasyon nga iyang gi-atubang o madaugon. Balik siya sa kalagsik sa panglawas o tubag na siya sa mga invitasyon sa mga kanasuran sa pagduaw kanila, pagpaminaw sa ilang mga tinguha sa Iglesia Katolika. Ato isang pasalamat sa atong Arsobispo, iyang Excellency Jose Serfia Palma, sa daghang mga proyekto nga gikatag sa Archdiocese Kundalawigan sa Sugbo o madaugon ang Subbuswag nga doon na nito ka diocese ang Sugbo diya sa norte, sa sentro o sa habagatan. Aron maayosan pag amuma kanunay sa mga pare ang nagkalalay mga parukya niya ubusan sila sa obispo mga duma kanila. Ato mga pasalamat o sa mga obispong kabulig sa atong arsobispo sila si Bishop Rubin Labajo, Bishop Medipil Milliones, o si Obispo Emeritus, si Bishop
atong umigo imong umigo. Emilio Bataclan. Yes, Emilio Bataclan. Ngaway kayong mawali o mapahiluna sa mga pulong sa kaluwasan. Kanya mag-isoon, di ito maglangan atong paminahon si Brad Rudy Rekasa. Nagkasalamat, Baso, o may ngapon sa tanagin atong televiewers, labi na gyud diha sa Sitio Ulap, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Tayog Limbaga, Saning Laraga, o ni Luis Antumo Abing. Maayong paglantaw ka na itong tanan. Karoon ba, Sok, arita sa Lucas 4, tudling Noybi. Then the devil take him to Jerusalem and set him on the highest point of the temple. Unya, gidala si Jesus sa Yawa ngadto sa Jerusalem o gipahuluna siya sa kinatas ang bahin sa templo. Lucas 4:9. Sa 1 Juan 3:20, sa maing balita Biblia na kanayon, if our conscience condemns us, we know that God is greater than our conscience and that God knows everything. 1 Juan 3:20, sa Binisaya, kung sudyaan kita sa atong konsensya, kita nasayod nga ang Diyos labaw pa kaysa atong konsensya. Og ni ana ang Diyos nasayod sa tanan. 1 Juan 3:20, klaro kayo nga ang Diyos nasayod sa tanan. Sa 1 Samuel 15, tudling Jesus nga 11, the Lord said to Samuel, I am sorry that I made Saul as king. He has turned away from me and disobeyed my command. Unya, giingnan sa Ginoo si Samuel, nagbasol ako, naghimo kong hari si Saul, kay mibiya man siya kanako, o wala tumana ni Saul ang akong nga sugo. 1 Samuel 15:10, klaro kayo, nagbasol ang Ginoo. Akong pangutana ani Bradso, wa ka ni magkasumpaki, Bradso, nasayod man ka siya sa tanan. Unya, nga nung nagbasol man siya, Bradso, naghimo niyang hari si Saul. Paniho ko nung patinaw ni Bradso. Salamat kayo, Brad Rudy, sa imong may pangutana. Kining pong pagbasol sa Diyos, sa Ibreo, gingalinig, nakam. Muna, ibawa na ito diya sa Deuteronomio 32:4, nga ang Diyos dili masayop kay siya hingpit man o nga siya magagahom ugway buling ayang mga paagi o himaya pulos hingpit. Muna nga kanang po nga pagbasol nagisgutan nga ang Diyos nagbasol, di man siya masayop. Ang tao man mo'y nasayop, dili kay ang Diyos mo'y magbasol. Apan ang pong nakham nga ang kasaypanan sa tao gi gamit sa Ginoo aron sa paghimo sa matul-id nga dalan. Tumabasa sa Suwat San Pablo sa Roma 8:28, so nga bisan ang kahiwian, kasaypanan sa tao, liko nga buhi, kinabuhi sa tao, mahimurang tul-iron sa Diyos. Muna nga ang pong nga pagbasol, dili na sabton nga ang Diyos nasayop, kundili ang tao nasayop o iyang yatagan o pagsunod sa ilang kasaypanan, dili pagsunod nga giaprubahan ng kasalanan, kundili aron pagbitad kanila sa husto nga dalan. So dili na sabton nga ang pung pagbasol na sayop ang Ginoo, kay di man siya masayop, hingpit man siya. So ang Hebrew word nakam nagpasabot nga ang tao iyang gidawat pag-usap sa gayon nga kini magbag-o na siyang kinabuhi, dili sabton nga gi himo siyang masinalaypon. Kay nasa Biblia sa Sirak 15:20 ang Ginoo dili gyud magtudlo og kadautan og sayop ngadto sa mga tao. So muna ang buti pasabot sa pong pagbasol nga ang Diyos mi himo sa pagsunod sa kasaypanan aron nga ang mga tao nga nasayop mamatul-id pa niya. Nagbasol ang Diyos nga himo niyang hari si Saul, kay wa naman si Saul mo tuman sa pagbulutan o katungdanan siyang pagkahari nga gipaabot sa mga tao. Ang justice ang makiangayon
o ang pag-amumas katawhan nga kabus. Pero ang maong tao ni sibug na sa ustong dalan sa kamaturan. Kisundan sa Diyos, dili kay giuyunan sa Diyos, aron nga ang tao nga nasayo mapabalik raniya sa iyang mga paagi. Salamat, Brad Rudy, si mong mayang pagkutana. Niya itong paminaon si Brad John Purka. Salamat, Brad Jok. Mayong gabi, mayong hapon, mayong buntag sa maabot sa tibuok kalibutan. Labi na dyan sa matalong ni Atty. Maninggulo o ni Julius Ubos, atong judge din ha. O labi na sa atong mga kaparian sa matalong o sa kagnaan. So makita-kita na sa ta karong Mayo 4 o 5 diha. Uhon, kaming Brad Jok, Brad Adam o sa Team Cebu. Ang diskuta na ni Brad Jok, kanang nag-ingon man niya, ang Iglesia Katolika nagsuroy sa kalibutan. Pero ang yawa, nagsuroy po sa kalibutan. Busa, ang Katolika, yawa di ay, pinadiagdusi, besig noy-noy bin. Pangutan ni Brad Jok, unsa may kalahian sa panudlo sa yawa o panudlo sa Iglesia Katolika. Palihog kong patinaw ni Brad Jok. Atong Ginoo sumala sa San Mateo 28 noy bin, sunahan niyon Ginoo, panglakaw kamor sa tibuok kalibutan. Iwalin ninyo may balita. O gantong mutuo o mapabuniag maluwas. So ang isang yaw di ay sa mga katauhan sa Diyos. Ya sa Buhat 3:47. Nga mingon si San Pablo kita na di sa iglesia. Gipili sa Diyos nga mahimong kahayag sa mga hintil o instrumento sa kaluwasan sa katauhan ngantos kinatumyan sa yuta. Muna nga ang pagsangyaw sa katarong umay balita nga masabtan o magkinabuhi sa tao, muna ang gipaabot sa Diyos nga may tabo. Pero ang yawa ni suruy sa pagpanglingla, paglimbong, pagpamakak. Inasan Juan 8:44, ang yawa mong amahan sa kabakakan. So dili parehas ang ilang tuyo sa pagsangyaw o paglibot sa kalibutan, great opposite, dako kayong kasumpakian, ang duha, ang sa Diyos alang sa kaluwasan, ang yawa alang sa kapildihan sa kalag, pinagi siya mga tintal, mga paagi, paglansis mga tao. Brother Rodir Casa. Dagang salamat, pag-usap na so, o maayong hapon, pagbalik, na binagyo diya sa Barangay Ermita, Carbon Market, Cebu City, nila ni Jocelyn Cañete, Edwin Miro, o ni Genesis and Veronica Nakasa, maayong paglantaw ka na itong tanan. Karamdasog, aritas kasulatan sa Santiago 5, Tudling 5. Your life here on earth has been full of luxury and pleasure. You have made yourself packed for a day of slaughter. Dini sa kalibutan, haruhay kaayo ang inyong pagpuyo o nagpatuyang kamu sa kahilayan. Gipatambok ninyo ang inyong kaugalingon, tagana sa adlaw ng ating ihaw. Santiago 5, Tudling 5. Sa Hebreanon 4, Tudling 4, for somewhere in the scriptures, this is said about the seventh day. God rested on the seventh day from all His work. Kaya diha sa kasulatan, gihisgutan ang ikapitong adlaw. Mipaholay ang Diyos, gikan sa tanan niyang buhat sa ikapitong adlaw. Hebreanon 4:4. Sa Lucas 4:16, Jesus went to Nazareth where He had been brought up. And on the Sabbath, He went as usual to the synagogue. Unya, miadto si Jesus sa Nazareth, diin siya magdako. Ug sumala sa iyang naandan, miadto si Jesus sa sinaguga sa adlaw nga ipapahulay. Lucas 4:16. Klaro kayo, si Jesus miadto sa sinaguga sa adlaw nga ipapahulay. Akong pangutana ni Bradshaw, dili ka ni Sabadista ni si Jesus Cristo, Bradshaw? Palihan ko nung patinaw ni Bradshaw. Salamat kayo, Brado, di dili Sabadista si Jesus Cristo nga inon ta nagbantay sa Saturday. Kaya kanagumpong Sabbath, skinat sila Sabado. Ang iyag yung kahulugan sa in English, rest day. Sa ito pa, adlaw ng ipapahulay.
Kung imong basaw ng Genesis 2:3 nga paghuman ni Jesus kay Jesus nga man usara man, human ni Yahweh sa paglalang sa kalibutan, niingon siya nga ang ikapito ka adlaw iyang gipanalanginan, iyang gibalaan o iyang gipahulayan matod pa sa Creator, Creator nga mao ang Diyos nga mahan, which Christ also is called Creator. O niya, ako nga kong amahan usara man, matod pa ni Jesus. Pero niya itong panahon na sa Genesis, wa po may kalendaryo. Kaya ang kalendaryo nga official calendar used by the world, mauman ang Egyptian calendar. Ganitong ha sa 4241, o ng unang kalendaryo sa kalibutan. So, prior to that, wa pa yung kalendaryo. Munang sa Jewish Encyclopedia, nag-ingon nga, kanang ikapito ka adlaw isgutan, dili na Lunes, dili na Saturday, dili na Sunday. Unknown day. Ang ipasabot lang nga, aduna kita ipapuhulay sa atong pagtrabaho o kita mugahin alang sa Diyos. Muna napatik sa napukasugo na sa Exodus 20:8-11. Waton mo sunong kadlaw ng imong bulaton, pero ang ikapito sa imong gikas imong pagbuhat, adlaw ng ipapuhulay. Muna nga balaod na apil na sa napukasugo. Pero sa 2 Chronicles 8:13, ang nagpili sa adlaw ng ipapuhulay, huwag tulaman nun sa ipapuhulay si Moises. Mabasa na to sa Josue 8:13-14. Nga si Moises mo ay nagpahigayon o nagpili unsang adlaw mo ng kapito ka adlaw sa kalendaryo mo ng Saturday. O siya sa naghimo sa mga sugo na matod pa ilibihan ka istikto ang sugo ni Moises at adlaw ipapuhulay. Atong mabasa sa Exodus 21:15. Namingon ang ilang balaod, patia bisag kinsa, magbuhat bisag unsa, sadlaw ang ipapahulay. Muna dili sa Budista si Jesus Cristo kay he violated the laws of the Saturday Sabbath. Kay usa ka babae nga doon ay sakit nga cancer, diayon niya sadlaw ang sabado. Muna doon ay usa ka tao nga gisud lang yawa, sud sa sinaguga, gihingin lang niyang yawa. O nagbagulbul ang mga pangulo sa tinuong Judaismo. He is violator the law of Sabbath. Kay doon na may unong kaadlaw. Nga nung ninimang adlawa, Sabado, nga nagbuhat siya nini. Kanya sa San Juan 5:17-18, o sa kabakul, tingasukat sa pagkabata, ayaw ni Jesus adlaw sa Sabado. O nasuko kayo ang mga Hudiyo nganong naglapas si Jesus sa Sabbath laws. Muna ningon ang atong Ginoo si Jesus, wa mo mahibaw nga akong amahan karong adlaw nagbuhat o ako sa nagbuhat. Nga gisundan pagsulti ni John, and Jesus broke the Sabbath. Gibungkag ni Kristo ang Sabadong ipapahulay. O muna nga wa'y nakatuman sa adlaw ipapahulay ng Sabado. Asa mabasa na sa Nehemias 3:18, walay bisag kinsang nagatuman sa adlaw nga igpapaulay Sabado sa mga Hudiyo. O gingon nga ang tanan bisan mga patriarka nakalapas. Nehemias 3:18. Kunya sa Ezekiel 20:21, wa sa'y nagatuman bisan mga batanong. Mora gingon ni San Pablo sa Hebreo 4:8, kay si Jesus, wa man maghatag kapahulayan, nagisgot naglayang adlaw. Dili na ang adlaw sa badong ipapahulay sa mga Diyo. Nagisgot naglayang adlaw. Masama ng adlaw. Ang mabasa sa balang kasulatan nga, wa mamatikli sa mga Diyo, nga doon na nila adlaw nga giandam ang Ginoo, nga ilis sa adlaw sa badong kayo ay nagatuman. O siya gisulti sa Diyos, o siya 2:11-13, akong pahunungon ang iyang mga Sabado, iyang mga ipapahulay. Pahunungon si Ginoo. Kung bingong kayong Ginoo nga pahunungon, pahunungon gina. Muna gisulti sa Oseas 14:24. Nga naingon ang Diyos, ang akong gisulti tinuod, nga akong gitinguha matuman. Kung sa tumanon, gabingon si Ginoo nga, pahunungon ang adlaw ng Sabado. Muna nagisnukot naglayang adlaw, nga ipapahulay. Sana ang tungod.
nasa Leviticus 23:39 ngadto sa 45 nga ang unang adlaw sa semana mao'y usa ka igpapahulay walay buhaton nga bugat nga pagahimuon ini adlaw ni sa katiguman sa pagsimba ug magpadayon ni. So naghisgot ang laing adlaw nga mao na ang adlaw sa pagkabanhaw. Ya unsa man ang adlaw ang gipuli ulain nga igpapahulay gikas Sabado. Ang Mateo 28:1 sa Greek word, Greek language sa New Testament, nangingon opsi di Sabato. Di episkoposi is mihan Sabaton. Kaduha malitok ang Sabaton o Sabato. Nga sa hubad ni Dr. Cirilo, sa Grigo, gikan sa Grigo ng atas Binisea, sa talitapos na ang adlong ipapahulay ni Subang, ang adlong Domingo, nga mao ang lain nga ipapahulay. So, unsay day giilis sa Sabado nga talitapos na, kahit tapuson man, puhunungon man, mao na ang adlaw sa pagkabanhaw ni Kristo. Nga matod ba ni San Pedro sa 1 Pedro 3:15, 1 Pedro 3, naingon siya, ang pagkabanhaw ni Kristo naghatag nato bag-ong kinabuhi o paglaom nga dili matarong. Munang Domingo na ang ipuli nga adlong ipapahulay sa Sabado. Pero iba, nga human mapanhaw si Jesus, nipuyo siya uban sa mga apostoles sa 40 kaadlaw. Dili kagabasan ng 40 days nga si Kristo nisulod sa sinaguga sa adlong Sabado. Kundili nisuod siya sa tigumanan sa mga apostoles adlong Domingo. Munang Domingo mo na ipuli kay gipahunong naman. Gisultis ginopanongon kung adlaw Sabado. Tumanon po yun, umot sa iyang gisulti. Muna ang iyong pagkutanan ni Brad Rudy, sabadista ba nga itong gino, dili. Kay wa ma siya makatuman, o gani, gigukod siya, o gilista tanang mga bayolisyon niya, o gida sa hukmana ni Pilato, hukmana ni Rudis, o nakonbikto ang gino, tungod kay dili siya sabadista. Muna itong tupag sa pagkutanan ni Brad Rudy Rakasa, niya balik ta ni John Purka. Dahil salamat, Brad Chok, o lahat na itong mga pasalamat dia sa lapu-lapu sila si Brad Rumi Danyo, si Brad Kuni. At yung yan po si Brad Cornelio, kay Brad Idaran naman God. So, makita na po tao nga buhon sa ito ang regular na study matang Merkulis. Ang akong nasugatan pangutan na Brad Chok, naging yun man nga, kinigigis sa Katolika sa iyok ni, nga nanudo das Biblia, nga na ay mga santos ng manlaban. Nga, ang manlaban dia sa 1 Timoteo 2:5, si Kristo man, niya siya ra ang dalan, nga nung palaban pa matag santos, nga siya man ang dalan kamauturan, San Juan 14:6, unsa man ibagtinaw ni Brinso? Ang ipasabot niya na, nga, kung natong basahon ang Ibreo 9:15, nga taliwa sa daan o bagong atugon, na ang hinabu sa pagkamatay ni Kristo tungkol sa atong mga sala. Og siya maong bugtong manglalaban sa pagpanubos. So, unsa na yung pagkamanglalaban ni Kristo, nga siya ragyon maong pagpanubos. Nasa Ibreo 9:22, kay walay pasaylo sa sala, gawas sa pagpaagas og dugo ni Kristo, walay pasaylo sa sala. Muna, siya ay manglalaban, bugtong manglalaban, diya sa pagpanubos. Pero may tungod sa intercessory prayers, nga pag-ampo sa mga balaan. Gidasing na sa Ginoo. Nasa Sirak 5:1, Hob 5:1, nagingon ang Diyos, nga kung muampo mo diritsyo kanako, dili ko maminaw kaninyo, dangop o gusas mga santos. Dangop o gusas mga santos. Nga sa Hob 42:8, kadto mga higala ni Hob nga si Ilipas bindan o supar nga mga dautan nga mga tao, nasugamak sa daghang mga suliran o pag-antos sa ilang kinabuhi. Muna niritso silag ampos Ginoo, si Ilipas, Bildad o Supar. Ito bag ang Ginoo, dili ko kahatag sa inyong ipangayo. Pero pangadto mo ni Hob, siya mo ipampua lang kaninyo, ako siyang dunggon. O gihatag ko ang inyong ipangayo. Pusa nagandagan sila ka ni Hob, your Hob, iampu mi. Kay dili mo hatag ang Ginoo, kanamo sa mong ipangayo. Gawas kun ikaw mo'y mangayo para kanamo. Matanawa. O niya, si
huubsan nga nagantos pa to niya itong daghang kayong mga tabagkak siyang lawas. Gikalit sige daw pagkuha. Limpyo na kayang lawas. Is kayang pamanit. Giyon na siya sa Ginoo sa pag-ayo. O gihatag sa Ginoo. Ngayon na Ginoo, ihatag ko kaninyo ilipas. Bildad supara. Ang inyong ipangayo. Pero dili tungod ninyo. Apan tungod ni Hub sa katao na bala, sa katao nga buutan. So, mo na nga, naagyo dito yung mabasa sa Biblia, nga ang Diyos nag-agda pagdangup sa mga santos, kaya pag-ampo sa mga santos, dako magkahimuan. So, sa pagpanubuso, sarang atong maglalaban, nga mo si Kristo, siyang dugo, pero sa pag mag-aampo intercessory prayers, mahimo na sa mga balaan. Kay mingo na Ginoo, dangup sa mga balaan. Kung mo, ditso mo na ako, di ko maminaw kaninyo, dangup sa mga balaan. So, tudlo sa Biblia na magkadangup tas mga balaan, pagampo para nato. Nasuwa tas sa Biblia. O niya, si Rudy. John. Lahat pa utang na, Brinsok, na kining pagbalik-balik nining rosaryo, usa ni kapagano nga imbento dili ni sa Kristiyano nga Katoliko paganong practice ni pagbalik-balik pagampo suma sa Mateo 6 versikulo 7 unsa ni bro chok pagano din ning rosaryo nga di man Kristiyano man sa maning katinawaran ni bro sa Biblia in English, do not imitate the Gentiles who are using their prayers and they are somewhat using useless and vain repetitions. Ayaw mo pagsunod sa mga pagano na nagigimog ko sa kakawang na pagbalik-balik. So, kawang balik-balik, dito pa, useless. Huwag ko pasulanan. Pero kung natong basahon ang San Mateo 26:44, dito sa tanaman sa Chimene, si Jesus nag-ampo, nagbalik-balik sa Moragyapon ng pulong. So, kung pagbalik-balik sa Moragyapon ng pulong, daw tanong sila, ano ang Jesus naghimo man niya? Di ba siya makasa? Niya sa San Lucas 19 versikulo 8. Doon ay babae nga mikihang ato sa huwis. Tungkol tingali kay giamung-amungan siya. Watag da sa huwis. Nagbalik-balik ang babae. Way puas. Huwag ang huwis mingon maugtas magkunining babayhana. Sige magbalik-balik. Ako nalaning kusayon. Patawag ko ning sinumbong niya. Huwag akong usayo. Huwag ang Ginoo mingon, tanawara. Kung ang usa ka huwis balik-balikon sa paghangyo, buhatag na lang. Mo'y buhatan ninyo. Balik-balik ka ang iyong pag-ampo kay Ginoo. Minaw ka ninyo. Huwag kasagaran. So yan si Ginoo pagsukod ang atong kamapadayunod sa atong pag-ampo. Yan sa Pinareag 4:8 dito sa langit, nakitaan sa Juan ang mga santos. Mga santos, mga angelis, angels, nagbalik-balik sa ilang pagdayag sa Diyos sa maulagyapon nga pulong. O sa ang atong pagrosaryo, nagbalik-balik ta, dili na dautan kay mabungahon man. Tungod kay ang atong gitumong diya sa atong pangadya sa rosary, si Kristo man, pinagisad sa panabang ni Santa Maria kanato. Muna nga itong ikapaambit, o niya doon naman tayo panugdanon kayong paybao ng atong tagdon karon layon, niya ang atong mga painom doon. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong mugamit, ungkoy sakit akong tuhod, i-blackdown ako, akong mga lutaha, no? Labi na, gikan ta sa overtime. Di sa kong ganahan mukaon, nindot na agresulta kay karon mo agi ta sa rampa, diha, no? Mag-blackdown rin ko. Mga batanon nga mauahin akong blackdown, kay kusog na kumulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mugamit sa koy, kay nindot ka agresulta. Dagang kayo salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule! Discover the beauty of the Philippines.
country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Maigsun balikta sa atong tulumanon ng atong katinawan sa pagtuong Katoliko din sa CCTN Cebu Catholic Television Network, panguluhan ni Brad Dodong Limsua, na stoppers niya. Salamat ang atong tulumanon, mga kadangat na labang sa mga dagkong laod sa ubang nasod, makita na ang Cebu Catholic Television Network. Salamat kita. Niya sa atong social concern, doon na painumdum sa nagpaybaw, doon ay mga pasalamat ng atong ipalanog ang mga taga-talisay. Malipayon kayo kay ang Mayor Samsam Gulias o siyang kapika si Ria Gulias, First District Congresswoman, nagtinabangay sa pagpahatod sa mga suliran nga alang sa mga tao kining dili ang ay himuon, pero gihimugyod sa mayor ang mga problema nga bisod kayo. Bago pa lang, 93 ka mga balay sa Poblasyon Talisay na sunog, iyang gitukuran o bagong balay. Ilan lang datadatahan sa mga nasunugan. Lipay ang mga tao. Youth welfare sa mga batanon, education, health, environment, business friendly, peace and order, livelihood, infrastructure, calamity preparedness. Kining siyam ka-concern, kipabot yun sa mayor sa 22 ka-barangay. Niya kada simana, doon ay barangay nga duawon yun. Daan ang mga proyekto, mga tambal sa mga masikiton, dental clinic, o uban pa. Nalipay kayo mga katawahan. Ini, nadawat sa mayor ang usas sa labing taas nga award sa national government, bestowed upon the local government, ang Seal of Good Governance. Niya, narawat sa niya ang Asia Pacific Luminar Award nga niyadtong panahon sa COVID-19, natabangan pagayo pagpanalipot ng mga tao sa daghang mga pagi o kini nakapalipay kayo. Ug ang Asia Pacific Luminar Awards nakatutok kung nahatag o pasidungog ni Ines Mayor. Pero ang mayor mapausanon sa nga ningon nga dili ni mahimog ako lang kundi sa tabang. O tabang sa niya mao ang usa ka ligdong buutan sa niyang Vice Mayor Richard Chuy Asnar nga kanunay siyang naghatod og mga proyekto o mga panabang sa mga kabaranggayan. So lipay kayo mayor. Niya ubanin ni ang mga councilor, sila si Digol Golias, Maning Cabriana, Rudy Cabigas, ako ning pagumangkon, Dani Caballero, si Gael Restauro, Ferdi Rabaya, Lister Daan, si Lecto Cartos, o gator ni Rocky Bass, o si Fi Ilana, o si Indem Sifina Kunsel, ang EBC President. O kining maong hugpong sa mga councilors na katabang dayong sa mga proyekto sa mayor nga ma-appropriated pinagis mga ordinansa. Kanya, salamat ah. Niya nga itong duha kadkauban, niya si George Turipil o si Dennis Abarquez. At ito na yung paminahon si Dennis Abarquez. Dengan salamat, Bersyo, o may hapon kanimo o sa tanan nga nagsunod sa itong programa, Katinawas Pagtuong Katoliko. Also, greetings ako, Bersyo, sa Tungkop Minganilya, si Brad Edwin Paragoso, o ni Kapitan Jerome Gabrieles, o sa Mandawi, si Attorney Mark Johnson Cesar. Mayong hapon, ya, Attorney. Bersyo, ako bangutana, kining libro nga gisuwat ni Maria Divine Mercy, kining The Book of Truth, Volume 2. Nag-ingon ni Bersyo, nga ang tinuod nga sa to Papa, mihunong lamang diha kag Pope Benedict XVI. Ang ingon ni Bersyo, nga mihunong lamang
kang Pope Benedict XVI. Ang akong pangutan na ni Barsok kay ilang mang gideclare nga false Pope si Pope Francis, dili tinuod nga Papa. Unya Barsok, patay naman si Pope Benedict XVI. Kinsa may tinuod nga sa to Papa, kay matod pa nila, wala ko nun sa to Papa nga mipuli kay si Pope Francis, false Pope. Unsa man ni ka tinuod Barsok, nga naamang ko nun ni sa Vatican, di-announce man ko nun ni nga ang College of Cardinal mao ang hulip o puli ni Pope Benedict XVI kay si Pope Francis matod pa sa Book of Truth ni Maria Divine Mercy nga false Pope, dili tinuod nga Papa. Doon na higayon Barsok nga ang simbahan walay sa to Papa kay patay naman ang tinuod kay piki man ni ang gisundan. Unsa may katinawa na ni Barsok? Kanagong hukom sa maniana suwat lang sa ka private person niya iyang gi-condemn ang nganlan na ito. Oh, nga itong Santo Papa di nga balido katura si Benedict XVI na napili ang naispuli o sana ka fake. Oh, dili na tinuod. Kay ang pagpili ko doon Santo Papa dili man o sa ka-ordinaryo nga hinabo. Nga ang tanan ng mga cardinals gawa mo sa ilog 80 ang edad candidate sa papacy. Kandidato sila pag Santo Papa. Ya, so sa pila ka adlaw, mato na sila sa conclave. Ya, wala yung buhaton mo pag-ampo, pagpuasa. Nalamdagan sila tagsa-tagsa. Kay all the cardinals are candidates for papacy. Kanya, kung wapag yung mapili nga Santo Papa, ang aso sa Panghaos Vaticano, dark ang kulor. Pero puti na gani, doon na yung majority. Yeah, it was always preceded. It is always preceded nga ang maong mga cardinals magampo o magpuasa nga ang lamdag sa tagsatag sa kanila magkapili yun. Huwag samtang mapili na ang great majority, then that is the act of the Holy Spirit. That is moral and legal. Wa sila ay nganlan na itong mga pamaagi nga masupak sa lagda sa matarong ang pagpili. Mao na pagpili ni Pope Francis, that was legal and moral. Nobody can dare to say nga it was fake, it was fallacy of that election of the new Pope, that is Pope Francis, Santo Papa Francisco. Mao na kanang muingon nga kana fake, kana mini, kinsa man sila nga maka defy and contradict the will of the Holy Spirit because of the constant prayers, fasting, gihalad sa mga cardinals. Lamdagan yun. Muna nga dili na tinuon nga ang katapusang Papa kato si Pope Benedict XVI. Kini atorong Papa, dili ni ingno na to legally elected. That's a lie. Usa na ka pamakak, usa na ka pangilad sa mga tao. O dili na ngayon. Dili na angay tuhuan. Kaya sikit yan ang ilang pag-ingon nga siya katapusan nga Papa kini si Pope Francis nga usa ka fake. Nga tapos ng kalibutan. O kana mo na yung nakangilan kay gitagda na nila ang pagtapos kalibutan. Na San Mateo 24:26, why bisag kinsang nahibaw? May tungod sa adlaw sa panunjiya sa Ginoo. Bisan pa ang mga anghel, bisan pa ang mga santos, wa. So that kind of statement nga mauna na katapusan sa kalibutan, and the last Pope, that is Pope Francis, then the end of the world, that is another lie. That is contradiction to what is written in the scripture. Muna ito'y kasulti niya na. Dito mo dawat, anak. Yeah, paminaon na ito si Brad George to refill. Yeah, salamat, Brad Sok. Maying hapon ka ni mo niya. Maying hapon ka na itong tanan. Ilabi na sa ito mga televiewers na kanunay nga nagsunod niya itong programa. O sa online viewers sa FB nga kanunay po nga naglantaw, mayong paglantaw ka na itong tanan. Nga kong greetings niya sa Katarman, Liloan, Cebu, si Brad Rumbin sa Tirol, nga kanunay nga nagsunod niya itong programa, niya diha sa Poblasyon Hitapi, Buhol, sa kong igagaw nga si Ate Arlene Garcia Cagadas, diha sa Kalituban, Talibon, Buhol, sa itong mga liminister nga nagsunod po niya itong programa, niya diha sa Mualbual, Cebu, kong asawa nga si Lourdes Ferrer Turifil, nga naglantaw, mayang paglantaw, itong tanan. Akong pagkutan na, Barsok, ako ni Pasokad, sa kanyang pagka Santo Papa ni San Pedro Basok kay
Kita mo ko sa debate ni Father Darwin Basok o ni katong pastor na si Bahinting Basok sa YouTube. Yan, indod kayo ang ilang pinahilo ay sa pangutan na Basok. Kung niabot sa punto sa pangutan na lagi Basok na mula unsay nakapasan to Papa ba ni San Pedro. Unya, ang tubag ni Father Darwin, ang iyang duha ka haligi ngayon pabarog nga si San Pedro, Santo Papa, una, matod pa niyang giusab ang pangalan. Ya, sa diyang giusab si ni Kristo ang pangalan, so dunay gi-purpose, dunay katuyuan sama ni Abraham, giusab ang nga Abraham. Abraham, gihimong Abraham, kanahimong siyang amahan sa mga nasod niya. Kag San Pedro, nga Simon, gihimong Pedro. So dunay niya po yung katuyuan niya. Usa na siya ka rason nga ikaduha, ang kanyang paghatag og yawi. So duha ra gyud ako nabantayan ni Father Darwin nga iyang gigamit, daghan pa siguro na pero duha lang sa ang iyang gigamit katong pagka giusab ang pangalan o katong paghatag og yawi. Nya ni ribat ni si Juan Basok si Bahinting nga tungod na pag-ingon nga ang paghatag og yawi maoy nakapahimong Santo Papa ni San Pedro, kay matod niya wa kun mabasa nga niila ang mga apostolis niya nga Santo Papa ang sibang Katoliko ra kuno nya. Ingon sa Basok, dili ko ang paghatag og yawi mo yung nakapasan to Papa, kay kung atong basahon ang Isaias 22 Basok nga mo yung gisukaran ni Father Darwin po sa iyang pagpabarog ng pag ang nakapasan to Papa kung sa kanyang paghatag og yawi. Kung atong basahon din Basok, nagingon ni si sa Mateo o sa Isaias 22 atong basahon din Basok. Ilikim. Ningon din nga ang ginumingon aw sa 20 sugod ang ginumingon ngadto kang Sibna ngadtong adlaw panhion ko nga kung sulugoon nga si Eliakim nga anak ni Hilkias. Suluban ko siya sa imong bisti ug baksan ko siya sa imong bakus. Unya itugyan ko kaniya ang imong gahom ug mahimo siyang amahan sa mga lumulupyo sa Jerusalem ug sa Juda ug isangon ko sa iyang abaga ang yawi sa balay ni David. Matod pa ni Abahinting Basok, katong dili Katolik ko, siya nag-una man diri nga gitawag na siya kamahan, wala pa sa taga-Iyawi, gitawag naman siya kamahan, naging ngon diri mo. Naging ngon diri, unya itugyan ko kaniya ang imong gahom ug mahimo siyang amahan sa lumulupyo sa Jerusalem. Nga ikaduha, ug isangon ko sa iyang abaga ang yawi sa balay ni David. Sumuo ni ang rebuttal ni Abahinting Basok nga dili ang paghatag og yawi mao'y nakapasan to Papa ni Pedro, tungod kay kung imong basahon ang Mateo 22:21 matud pa niya gitawag naman siya amahan before pagisangon ang yawi, amahan naman siya si Eliakim na o si Eliakim ni diri Basok nga sa kaning 22:21 ba nga kay ang rason lagi nga katong taga og yawi mao to mahimo siyang amahan o sa Papa sa to Papa ni diri ko nung Basok ibasa man niya nga dag-una man diri gitawag na mag-amahan before pa taga Iyawi, kaya nag-una man rin ang paglito o gamahan ng muna. Unya, itugyan ko kaniya ang imong gahom o mahimo siyang amahan sa lumulupyo sa Jerusalem o sa Juda. O isangon ko sa iyang abaga ang Iyawi sa balay ni David. So, gitawag na siya gamahan before siya taga Iyawi Basok sa balay ni David. So, mauna nga niribat siya nga rin sa nga dili ang pagka paghatag o Iyawi may nakamahimong sa topapa ni Pedro. Muna ribatal ni Bahinting Basok, katong dili Katoliko. So, ang ako pukutan na Basok, tinuod ba ni Basok nga gitawag na aw kanang dili ang pagkahatag og yawi mao ay nakapa sa to Papa Basok. Kay nag-unam ko diri nga gitawag na siya Papa o Amahan before sa taga Iyawi. Palayo ko rin pagpatinaw ni Basok kung unsa sa imo ang ika pamatinaw ni Basok. Dahil salamat Basok. Ang una basahon na to ang San Mateo 16:19 paghatag ni Jesus o Iyawi. Ito ang basahon ng Mateo sa na ngayon ito ta sa Isaias 22:21-22. Ningon na nga itong ginoo sa pagkikisulti niya ni Pedro na Simon gilis na niyang kipas, rock, kaya na sa uno Harry City Jays nga the rock, usually the rock, immovable stones, would be used as foundation. Now, muna nga ni San Pedro, Simon man, nagilis na ni Suso Kepas, na naghulugan o rock. Kanya, kining paghatag niya, Yahweh mo, na importante sa, no? Ang Mateo 16, isinabi ato masahon kayo, kay importante man nga, matandi na to sa San
Isaias 22, 21-22. Ngayon, si Susa. Nato ni San Pedro. O kanimo, Pedro, igahatag ko mga yawi sa gingharian sa langit. Huwag ang imong pag-agapuson sa yuta, maginapos sa langit. Huwag ang imong pag-ahubaran sa yuta, mahidubaran sa langit. So, klaro, literal kayong pagkasulti nga, ihatag ko kanimo Ginoo ang otoridad. Ihatag si Ginoo ang otoridad. Ngadto ni Kipas, kay dili man literal gyud ni Yahweh nga Yahweh skandado, meaning otoridad kagahuman. Ya, matuta sa Isaias 22:21-22 nga may tungod ni Eliakim. Kay usually history repeats itself, no? Atong mabasa din sa Isaias 22:21-22. Nagingon din sa 20, huwag na itabo niya ng adlawa nga pagkatawgon ko ng akong sulugun nga si Eliakim, anak ng lalaki ni Hilesias. Huwag akong suluban siya sa imong sapot. Huwag baskugun ko siya sa imong bakus. Itugyan ko ang imong kagamhanan diya sa imong kamot. Huwag siya mahimong amahan sa mga lumulupyo sa Jerusalem, sa balay sa Huda. Huwag ang yawi sa balay ni David, igabutan ko siya nga baga. Huwag siya magabukas, walay makasira. Huwag siya makasira, walay makabukas. So, mo niya ang hitabo ni Eliakim, Old Testament, nga yatagan siya, pagkatawagun siya, o suluban siya sa sapot sa kapaskog, o itugyan kaniya ang kagamhanan diya siyang kamot, o siya mahimong amahan. Og sa lumulupyo sa Jerusalem balay ni Huda, siya mahimong pangulo. Ya, muna ilang gigamit. Og ganang paghatag ni Jesus sa kagahuman ngadto ni San Pedro, doon ay gidugang nga ito Ginoo. Amoy labing importante sa nini pagdugang si Ginoo ngadto ni Pedro. Asa mabasa na sa San Juan 21:20-22 nga ningon si Jesus kang Pedro, Pedro, naigugma ka ba kanako? O Ginoo, naigugma ko kanimo. Naibaw ka. Pasipsiba ang akong mga karnero. Katuo balik-balik ka si Ginoo. Naigugma ka ba kanako? O Ginoo, naigugma ko kanimo. Naibaw ka niya na. Pasipsiba ang akong mga karnero. O pagkana nga akong mga nating karnero. Naon sa may metabo, kung nalimu sa katao nga hatagan o kagahuman nga mahimong pastor, mahimong pinilan sa mga karnero. Kung natong basahon ang Jeremias 25:34, nangingon nga, kamong mga magbalantay sa karnero, maghila kamo, o kamo mga pangulo sa panon. So ang hatagan na sa Ginoo, kagahuman sa pagka magbalantay sa kaniro, ang itawag niya ng tawana, mao ang amahan o pangulo yun, ang primary pangulo yun siya. Muna nga, diri sa kining 22, versikulo 21-22, wa gini ma sumpake sa nahitabo ni Eliakim. Kay Eliakim, so said, in the Old Testament events ay karaang tugon, pero kay doon na mag-inay sumpay, doon na may context ang paghatag ni Jesus o Yahweh, siya ay makasira, siya ay makaabli. Kanya sa 22 sa Isaias, hatagan siya kagahuman, kinsa mas Pedro kagahuman, siya tawag amahan, tawag pangulo. So money ang consequence sa hatagag Yahweh, money consequence pagingon ni Jesus, pasibsiba ang akong mga karnero, pasibsiba ang akong mga nating karnero. Kamu nga mga pangulo. So, mga pangulo buot sa buot nga daghan, pero ang labing dako sa ng pangulo mo, San Pedro, kay ang headship, ang pagkapangulo niya mag-iprubahan. Siya nagpili paguna sa Pentecostes. Siya ay nagpili sa sumusunod ng mga tinunan
o labaw sa tanan siya mo ay nihatag sa pagkigpulong na nakakabig o tuho kalibo. San Pedro. O sa unang konsilyo sa Jerusalem, si Pedro san mo ay nisulbag sa nakong lantugig, panaglalis, nahunong tungkol sa desisyon San Pedro niya. Gisikandid by Bishop sa Jerusalem o sa mga ubang apostolis na human ang konsilyo. So makita na ito ang pagpakita ni Pedro sa iyong pagkapangulo katong pasipsibang akong mga natikanero. Kamu mga magbalantay, tagpasipsips kanero, mga pangulo. So muna mabasa na ito sa Jeremias 25:34. Magbinatay kamo nga mga magbalantay sa kaniro o kamo mga pangulo sa panon. Muna si Pedro, head of the leaders of the panon ng mong iglesia. Muna nga sakto si Father Darwin sa consequence of the authority given no less than the Lord of Lords ng mong Kristo nga doon San Pedro. Muna sa mga kanya na doon. Sa may iyang ang kuha na ni Abahinting ba sumaka to bitong paghatag og yawi kita unda magud gitawag na kunog amahan una patagay yawi kay sukwahi man dire sa Mateo kay sa Mateo gyud wala gyud ingna si Pedro daw nga si Pedro giingon sa Ginoo nga mahimo kang amahan wala gitagaan sa yawi pero wa ing nagamahan niya karon kay gikunik man ni Father Darwin sa Isaias mo to ni ribat si Abahinting nga ingon Abahinting nga dili pwede ikunik nimo kay sa Isaias 22 gitawag na magamahan si Eliakim. Wala pa sa taga-Yawi. Nga sa Mateo 19:19, wala man maingon si Kristo nga, Pedro, mahimo kang amahan, wala man sa maingon, itaga-arag Yawi. Kung ito ilang kuwarbasok ba, sa ilang debate ba. Nga ako lang ipakuha niyo basok, kung sa iyo mong ikapuno, ikasir niyo. Wholesome man ang paghatag ni Ginoo, si Ginoo ni Pedro, authority. First, from Simon to Kephas. What is Kephas? Rock. Kasi katuyuan na ng rock, mga patukuranan sa mga dagkong building, rock. Niya, niingon si Jesus, pasipsiba nga akong mga karnero. Pakana nga akong nating karnero. Niya sa Jeremias 25:34, nga kadtong magpasipsips karnero, pangulo. So, ang dignidad sa pagkapangulo, responsibilidad pagkapangulo, klaro gud yatag ni Jesus ni Pedro. Wa man siya muhataglain niya na nga tos mga apostoles. Dosi man ang apostoles. Wa man kayo sila yung apostoles nga yatag yag Yahweh, Pedro naman. So, that paghatag og Yahweh o pag-ingon nga ikaw magpasib-sib sa akong mga karnero, gihatag na ni Jesus nga siya Pangulo according to the interpretation and context nga ang magbalantay sa karnero Pangulo, tagong Pangulo. Ngunin niya sa Jeremias 25:34. So, pag dawat ni San Pedro niya na, Pangulo. Pangulo sa balay sa Diyos, Iglesia, Church. Sa kon balay, Church. Mahimo siyang Pangulo. Ya, ang mahimong Pangulo, tawagun siyang amahan. So, there is no such contradiction of the wholesomeness of the authority given by Christ to St. Peter. From changing the name, Simon to Kephas, Kephas Ephrat, ya, natagag Yahweh, makasira, wanay mo abli, umuabli siya, wanay makasira. Ya, tawagun siya ang Pangulo. O tawagun siya ang amahan. So, the wholesomeness of the authority carries the title head o Pangulo. Carries the title amahan. Dili kay amahan lang, kundi Pangulo yun. Tungkol siya ang paghatag ni San Pedro o otoridad pagsimpasipsip sa karnero. Ya, ang gihimon sa San Pedro mao sa pagpatugbaw kinsa siya. Si katong unang convert sa kining Kristiyanidad, siya siya nagdawat sa panahon sa Pentecostes. Ya, ang pagigpulong dito sa Pentecostes, San Pedro said. Pagpangulo sa konsilyo, year 55 dito sa Jerusalem, San Pedro said isulban. So ang tanan nga hiyas pagkapangulo, gi-practice ni San Pedro, nobody, no apostle objected to that. Why ni supa? So muna nga, sakto, o kinaglandad on gyud kantong pasipsip ang akong natikanero. Kaya ito aman, gipahibaw man, nga kantong mong pasipsip sa karnero, Pangulo na. Nga itong hatag, agyawi, di lang kay Pangulo,
may mo siyang abahan. So, di mo do, dili malalis. Nga, San Pedro, mugi do Pangulo. Nga, mo respetar ba ta sa history? Sa World Almanac, Book of Facts, mabasa man na to, na kinsa magi kining ulo o naguna sa tanang mga Santo Papa. Sa lista sa mga Santo Papa, ito makita nga, si Pedro, yun. Then, Linus, Cletus, Clemente, Silvestri, Telesforo, uban pa. So, sugod yun nga naguna sa talaan sa mga Santo Papa, San Pedro, yun. So, di mo do, dili na malalis. Katong ingon niya nga naguna lang paghatag o nga ng amahan, that's irrelevant because wholesome man, kinatibukan man paghatag ni Kristo. Changing the name, then pasipsiba akong karnero, o paghatag Yahweh. So, ni sunob na si Pedro, so sa kakapa, na naadya ang iyang pagkamahan, naadya ang iyang pagkapangulo. Dili na ito magamit tungkol kay giunag tawag si Eliakim o gamahan, awahin ang pagkapangulo. Dili parehas kang San Pedro. Yeah, naptantas panahon, salamat kay George sa imong pangutana, no? Sa itong mga kaigsunan, itong salamat sila si Rudy Rakasa, John Purka, si Dennis Abarquez, o si George Turfield, o wala ba tayo lang na kuyog na tulong? Salamat kayo, niya tagbo-tapuhon ni atong tulumanon, salamat, o ayaw yun kalimut, nga nasa Book of Wisdom, chapter 8, verse 8, kapitulo 8, versikulo 8, nga kinahanglan yun ang matuo sa kasaysayan kong history. Kaya ang kasaysayan naghatag ka na itong lapad nga kaalam sa pagpangandam na ito sa paghukom sa umaabot. Busa tuhui ang kasaysayan. Libros maghukom, kapitulo 8, versikulo 18. Nga sa history, atong mabasa nga ang unang yun nga Papa, ang nag-unang yun, San Pedro, Linus, Cletus, Clemente, uban pa. Oh, so, mauna nga, mabasa na sa World Almanac and the Book of Facts. Okay. Tapos na riyan. Salamat kayo mga igsoon. Tagbo-tapuhon sa atong tulumanon ang katinawan sa pagtuong katoliko din sa Cebu Catholic Television Network. Tagbo-tapuhon. Sunod po na.